Padayong Pahimangno sa mga otoridad, Magmatngon yun sa matag biyahe. Kaya niya na say ubay-ubay nga mga disgrasya sa kadalanan sa Mandaue City nga nahuli ka. Ang report ni Nico Serino. Pinaagi sa Mandaue City Command Center na hulikam kining unang aksidente sa may barangay Tabok. Pareho og direksyon kining motorsiklo og auto nga puti. Wa damha nga kalit lang silang nagkasingki nga misangpot sa pagkatumba sa rider sa motor. Samtang sa barangay Pagsabungan, taliwa sa hapsay unta nga dagan sa mga sakyanan, nagkabanggaay kining duha ka mga motorsiklo. Ang usa pa left turn paingon sa direksyon sa grounds sa simbahan ug ang usa diretso ang dagan. Nagkaengkwentro ang duha ka mga motor nga may resulta sa pagkalabay sa mga riders. Nasayran nga sad-an ang mi left turn nga motor kay musud kini sa no entry nga portion sa gate sa simbahan. Sa may UN Avenue Nakuhaan usab kining panag-abot sa duha ka mga sakyanan nga paingon mo left turn. Nagkasingki kining SUV ug brown nga pick-up human magkaabot sa innermost lane. Samtang laing disgrasya na hitabo sa may reclamation area kundiin nagkabag-iray kining auto ug trailer nga puros pareho ang direksyon nga gisubay. Mihunong ang auto sa unahan sa intersection human sa aksidente. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.